Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. Niadtong panahona mitungas si Hesus sa usa ka bungtod aron pagampo, ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo og si Simon ang gitawag nga patriyuta, si Judas nga anak ni Santiago og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo o ang unang pagbasa murag mga mugbo kaistanan, dali ra kayong mahuman basahon, pero kun ato yung pamalandungan murag dili sad mahuman ang pagsabot. Una, ang sa unang pagbasa niingon si San Pablo, dili na mo mga langyaw kamong mga pagano, dili na mo mga langyaw. Murabag niingon siya, kamong mga Pilipinos, kauba na mo sa mga Hudiyo, kauba na mo sa mga Israelita. Pwede ba na anaon pagsulti? Pwede, dili. Kusog na kayo nato karon ang gitawag og sovereignty. Maubitang naggubat na ning Russia ug ang Ukraine kay nag-ilog yun sa sovereignty. Niya ang gusto di ay sa Ginoo nga maggusto sad sa mga apostoles, ang misyon sa mga apostoles mao di ay ang paghiusa sa tanang mga tao nga mahimo nang dili mga langyaw, usa na lang kanasod. Gani ang tumong ana, ang word anang gigamit, usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Na naasa ro'y giingon nga puyaw kayo ning mga lihok cross kalibutan pa diroy kay murag duna na bay movement ba nga mahimong usa na lang kata ka village, usa ka nasod, usa na lang ka gobyerno, kanang gitawag og global governance. Mao na kuno ni ang resulta aning ni ang COVID-19, mao kuno ni ang sindikatos kalibutan ana, kaning atong mga online, kining vaccination, kaning mga cashless nga mga system karon, mao na ni ang mga gipangbutang na gihanay na ang kaning mga sana elemento para muhimo dayon og global governance. Kanang usa na lay mosulti ba tuman tanan, di ba? Pag ingon COVID, wa nay sa to, wa na'y trabaho, wa'y open, hasta simbahan, wa na. Isig lang tag sira. Isigong sira. Kinsa may nagsulti yun ato, no? Ibaw mo, kinsa? Kinsa mo yung gasulti nga common yun tanan. Face mask, social distancing, usara ka tingog, sunod ang tanan. Pero wa tayo nakita, ha? Wa yun, wa tayo nakita. Katong patay, maura man tong patay, agad. Maura mangyapong pataya, bisag way COVID, patay mangyapon na. Akong iyaan, akong gilubong, patay. Gabi, diha na sa'y patay. Sige, mangyapong patay hangtod karon. Kabantay mo? Pero kadto, testing ba yato? Karon, ingon na saan nga, kinahanglan, tanan, online na yun. Wa na'y kwartahay. Wa na'y kanang actual na exchange of cash ba? Diha na lang sa masin. Kana sunod ana minguna ang tanang babae himuong laki, ang tanang laki himuong babae. Ug di mo sunod patyon. Ana. Kamo ilis na ta. Sunod tanang pari himuong madre. Tanang madre himuong pari. Dunay usa na lang katingog ba nga wa ta kahibaw kinsa pero mosunod na lang ta hastang ato mga presidente mosunod. Wa ta kahibaw ana. Di naman ta ka verify may mantos unay ning mao ning ta bitaw na kita man. Karon di na ta kita mura na lang gasulti ba. Mao sa dayni ang tumong ni Kristo nga inigtingog sa Ginoo ang tanan mosunod. Ang tinuod yung kontis dinis kalibutan ang yawa og si Kristo. Okay raman global governance okay gina kay tumong sana ni Kristo. Ang ato lang i-verify unsa may nakapahiusa sa kalibutan nga maoy misyon sa mga apostoles. Unsa man kinahanglan ang mohiusa nato mao ang Ebanghelyo. The gospel of Jesus, the gospel of love, the gospel of purity, the gospel of holiness, the gospel of kaning gitawag nato forgiveness, the gospel of salvation, the gospel of kaning detachment from the world. Maunay mga kuan, maunay mga tingog sa Ginoo. Moabot yung panahon nga usa na lang katingog ang motingog o kitang tanan mosunod. Lingi ay mong tupad. Ingna kisa may imong sundon nga tingog sa Ebanghelyo o sa Facebook. Oh, sige. Sa Ebanghelyo o sa TikTok. Sa Ebanghelyo o sa negosyo. Ayan, no? Nga doon naraban na sila'y gitawag og main message. Kay kaning mga apostoles, mao ni ang sukaranan. Okay. Ang mga apostoles, mao ni sila ang sukaranan, anha ta motukod. Pero ang sukaranan, naa na siya gitawag og cornerstone nga mao si Kristo. Unsa may connection nilang tanan. Ang connection mao ang kakabos. Kakabos mao na pagtudlo ni Kristo nila biyahe gid ang tanan. Mahimo gyud kang kabos. Oh, ang ilhanan na ikaw mitukod sa imong kinabuhi diha ni Kristo mao gyud ang kakabos. Kinsa maroy imong gihigugma? Si Kristo o ang demonyo? Sayon kayo tubagon. Kung gihigugma nimo ang kakabos, congratulations. Si Kristo imong gihigugma. Kung ang imo ganing gihigugma ron mao ang kwarta. Mao ang kwarta, mao nay nakapakunik nato kana naa kagatukod sa demonyo. Ug ang imong gipanday karog maayo, ang imo karong gipaningkamutan mao ang kwarta kana siguro gyud nga nagtukod ka, connected ka diha sa balay nga gitukod sa demonyo. Oh. Nge, lingay imong tupad. Nahain man karon gatukod. Ana. Usahay ra ba di takabantay ana. Muna kining mga apostoles sama ni San Simon, San Judas namiya ginis kwarta. Di ay usa diri giapil ika-12 sa Ebanghelyo ba. Kabantay mo og si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Nganong nagbudhi man siya ni Hesus nga gipili man ta siya nahigog mas kwarta. Kwarta ang iyang gigamit aron pagbudhi ni Hesus. Kwarta sa dang iyang gihigugma, magsigi siyang pangawat sa kwarta nagipial diha niya ang puntil manggod nila murabag siya mo treasurer sa sige niyang kupot sa kwarta gisigihan niya kuha ang kwarta bisag kinsa nato mahigugma kita sa kwarta mo budhi kita ni Hesus mamakak na gyud ta magpakaaron ingno nata masuko nata mangaway nata mupatay nata. Basta nahigugma tas kwarta. Pero wa ta mahigugma sa kwarta, nahigugma tas kakabos, si Kristo atong higugmaon, atong sundon, pwede ra gid tag awayon, pwede ra gid tag bakakan, pwede ra gid tag ilad-ilaron, pwede ra gid tag libakon, pwede ra gid tag patyon. Okay ra gyud. Mao na siya. Mao na ang mahal nga Birhen Maria. Kabos. Wa maningkamot nga madato, wa gani magkisi-kisi nga ako yung paeskwelahon akong anak, kay luoy kay ni kundili ka eskwela. Ang gibuhat ni Maria og ni San Jose, model to build the church on earth, the church that can bring us to salvation, to heaven. Ang model ana, ang unang magtutukod mao si Maria. Gipakuyog yun si Maria sa mga apostoles sa dihang namatay na si Jesus. Plano to sa Ginoo nga si Jesus unang mamatay kaysa iyang inahan. Kay ang inahan mahimong inahan natong tanan mutudlo unsaon pagtukod pagpalambo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang niingon dire ang ilang mensahe mi unsa to? Mil latas sa tibuok kalibutan. Nganong nakalatas mas tibuok kalibutan? May kaing pagkatudlo ni Maria. Tulo ra biya to katuig more or less nga nagkuyog si Kristo og ang mga apostoles. Kuwang kay ilang kahibalo. Kita gani dinhi grade 12 pa gani, taphaw pa kaignaw. Mga grade 12 graduate 12 na katuig gitudloan. Tapaw og mga nao, di ba? Unsa na kanang tulo ra ka tuig? Pero lawom kay dot nga naman kuyog si Maria. Muna kining atong pagdebosyon ni Maria, makapaliwat unta ni nato niya. Sige lang tag debosyon, sige lang tag rosaryo, pero ang atong kinabuhi to agasunod sa demonyo, liwat ang Judas, mabudhion. Tanawa ng 20 ka misteryohan sa Santos nga Rosario. Pulos ginagahisgot giun sa pagpuyo ni Maria ang kakabos. Kun ato yung tugkaron ba? Pulos gyud kakabos. Ang katapusan niya dihang kakabos mao ang misteryos kasakit. Hutdan gid siya tanan hasta paluha hapit horot. Pero wa gyud siya mo reklamo, wa gyud masuko nganoan nahigugmas kakabos. Ako bitaw dinhi, ako may gipialan aning kwarta ninyo kaning mga kolekta, kaning mga slots, halin sa slots, minilyon baya ni. Hapit na biya ni moabot og 140 million ang tanang nadawat nako dinhi sa akong pagdapalang aning parokyahan. Pero nangandoy gyud kong dili ko mahudas. Mao nang ipahiluna gid nato sa atong mga projects. Mao na kini inyong gipamalit dinhi, inyong gipamalit nga slot para sa atong labi na gid sa atong special slots. Ana na, ready na pang distribute para ugma. Ana dako-dako gid ang atong ipanghatag nga mga bugas ug mga noodles, sardinas ug hinabang sa atong mga kapilya. Hotdo nato diha sa mga proyekto simbahan o kini pang ato mga projects. Mao nang mag-average ta dinhi og mga 400 to 500,000 nga charitable expenses dinhi sa atong parokya. Nangana kagamay ani atong parokya, no? Pero dako kay siyang sangab milatas sa tibuok kalibutan ang mensahe sa atong parokya. Nga naman kay di lang sa niya ako pagpagarbo ba mo claim lang ko ani nga wa manggog ko mahigugmas kwarta. Mao ni ang mga apostoles nahimo sad silang malamposon kay wa man sila mahigugmas kwarta. Si Judas nga nahigugma failure dayon mo nabantay ta ha ang global governance duhara ang iyang gigamit, kakabos o kadato. Arigan ikas kadato, tua kasyawa. Arigan ikas kakabos, na akang Kristo. So salamat sa mga kabos nga nahigugmas, mga kabos nga mipalit na tog slat. As of yesterday, ang ato nang halin sa atong DOPS para sa pagtukod sa atong kumbinto, 9,331 na ang atong halin. Medyo hinay-hinay ang palit, pero okay lang. Kay murag di rin yung namalit o daghan sa atong MMTL. Nahalina na tag 4,264, 736 slots na lang ang nahibilin. Pakpak! Pero kotob raman sa niugma, mahurot baka niya. Sige lang. Og di kay mahurot kotob ugma, blahoso na to kotob Domingo. Apil raman gapo na. Tapuson ta na lang gining Domingos, Oktobre. Mahurot kitingin 700 naman lang, 36. Hotdanin ninyo. Malingaw ratani ba? Pero dili ni kalingaw lang siging dawat sa kwarta. Ay mingon ako, may mangkapader kay minilyon man na imong gidawat. Nako, ikaw kuno'y handol diri sa akong gihandulan. Kana bang mudawat kag minilyon nga bisag 1 centavo dili nimo kuhaon tungod kay ipahiluna sa tanang mga nanginahanglan? Hasta pang akong stipend ako pagyong ihatag aron lang madaghan-daghan ang mahatag sa atong kabus nga katawhan. Anay nana. Kana bang wa gi bisag usa ka piso nga akong giangkon nga ako. This is for the people. Og maglakaw-lakaw ko diha, kabos yun. Gilubong sa namo gahapon ang akong iyaan, si Tia Pina, na tao tong kabos, nitabang sa tunamo, kabos lang yapon, namatay sa nakabos. Pero malipayon kay ko kay kamusang nang hatag para sa iyang pagkamatay, igo-igo oras yun ang inyong gipanghatag. May yun kayong ginoomusukod, sobraan lang gamay, no? Mga agasto tingin ito, mga 70,000 dalagis paghipos tanan, mga pagkaon pa, na sobra-sobra gamay. Igo-igo na diay. Ana ba? No? Nanguli rapod mi? Mana? So, ana ragod ang kabos. Pero siguro ko akong iyaan, atoan na to sa langit kay wag ito, mangandoy nga madato. Wag yun. Pero siging Rosario, siging Anas Kapilya, silent worker for the church. Mga gitawag ni nato sila unproclaimed saints na atong i-declare nga mga santos karong this atong celebritan isip mga adlaws mga santos karong November 1. Ang atong simbahan dinhi ang atong parokya nahimo ning tuburan sa daghang mga grasya padulong sa lain-laing katawhan og mga katilingban og mga institusyon, mga parokya dinhi sa atong simbahan. Lipay pud ta ani. Nganuman kay nagpuyo man ta dinhi nga kabos. Wa ta dinhi magsigig patubo sa kwarta. Atong gigamit ang kwarta nga i-distribute sa mga nanginahanglan. Wa na sa atong pangandoy kami sa Finance Council, Pastoral Council, wa mi magsigig discuss, patubuan na, i-invest na, kinahanglang mo kita na. Wa. Ang amo diri asa ni nato i-spend unsa may atong gastuan ini. Hotdon ta ginigasto. Sa unya ang ugma, ada na alang gyapon nay modupa-dupa nga pare, makakolekta ra gyapon ta ugma. Ana, sa unyag mamatay ka, ay naaragid na ipuli. Unya, ugkurap kayo. Kamusad, no? Hasta pari inyo pag yung iingnon, anak, pagsulti. Ay na lang, tagaan ra. Ay, lisod kay padiro, lisod kay pulihan ka diri. Ay, sos, napaydaghang labaw pang padersiano. Kanilang sila San Simon, San Judas, ka mga unassuming ani, pero nahimong mga sikat na mga leaders. Nga naman, kinsa man di ay maghimog, padersiano, Chupilo Kamumot, Francis of Assisi, St. John Mary Vianney, San Vicente Ferrer. Kinsa may naghimo ana? Ang Ginoo dili kita. Muna ingos Kristo pagampo lang mo nga ang tag-iya sa anihon mo padala og mga buotang mga ngani. Sige, lingay mo tupad. Ing namusugot ka mamatay na padersiano ugma. Na. Sige. Lingi aba, matan aba. Sige, manindog na ta.